Ami. Dito nga pugaran ti. Ha? Pugaran. Asa ba pugaran? Nasa abuhan. Ha? Wow, asa mi? Pwede dila ko ng pugaran. Huwag ilaliman ka. Ang ilang abuhan, oh. Ay, sudan. Oh, Oh, ang ilang abuhan. Grabe. Narang sudan. Oh, magluto na si Ami og itlog. Oh. Grabe, ay. Muna yung pamahaw. Automatic. Oh. Napay. Oh, napa diri sa kuano sa napay kamuti inside the basket, oh. Oh. O di ba happy? Balik mo sunod diri ha. Guys. Magdala na tag mga Oh, kulinaw. muna siya ang life sa farm. Oh. Kaning baringon. Oh. Baringan na. Namit tong baringan. Takway. Nya nagkuan mi nagbalon mi og tinapa. Yes. Oh, kape nga masukar, siyempre maulaw pud tano. Yes. Surprise ba nga visit ni. Dala mi kanon. Ay, kasunod magdala na tag bikiri. Okay, so mamahaw sa ami guys. Ha? Kay pertigid gadaguok na jud akong tiyan. Okay, this time guys, nanguha mi og kuan kaning dahon sa ipil-ipil. With bibing and jackfruit. Experiment mi kay organic nga fertilizer. Ang kuan dahon sa ipil-ipil, sagulan og dahon sa malunggay. Yes. Then kuan, butangan siya og tubig, hihumol siya for 1 week. Then after 1 week, pwede na ibisbis na to sa atong mga tanom ang katong hinumol sa dahon sa malunggay o ipil-ipil. So man nanguha ni daghan kay ipil-ipil diri guys. Salamat mi kay perting daghana day dahon diri. So mag-experiment lang gud ta. Basi day mo click Di na kailangan. Mo na na kailangan. mo nga medisina. Di na kailangan Diba? palit pa ta sa merkado. Oo. Be practical na lang. Yes, correct. Para sa mga beautiful flowers. Yeah. Sa atong mga gulay. Our mga gulay-gulay inside. Di ma-happy po ang atong mga papapi. Yeah. Ang mga papa-R o papa Problema A. ni may makapananghit sa mong partner ani. Nabisto si Bibing. Excited si Bibing. Excited wa mi kuha kog pananghit. Wala siya kapanangin dahil kay Pastor Papa P. Surag laka si Bibing. Ay, may si Jackie. Hanukan na niya. Ang gulay. Yeah. Ya sabay kiss na yun. Oh, yes. Ano yun Isa siya, ko na ko guys? kapananghit naman po koy Dalaon. dala nga abalong. Oh, abalong. Abalong unya gataan ako mo na kung pakaon ti pastor. Oh, favorite niya, Beng? Oh, favorite niya nga may unta nga nani siya kuan abalong na takway. Oh, grabe. Sako sa banisil. Hangad yun mga guys. Oh, Hangad po ang mga dahon. Taas kayo ni. Piluka ninyo guys ang mga dahon. Kay samtang nagkuan. Oh, kabalo mo guys. Ihawan day mig manok. Wow! Ihawan mig manok sa among kumari. Ya, di mo maibog ana. Oh, next time di mo mauban sa mga. Okay, shout out sa mga taga FSBCDI. Kung gusto po mo maka-experience sa amo ang banding today, so next time, Sama kayo. sama kayo. Oh, yes. Oh, nay apas guys. Isa to guys. Na hi, say hi. Hi. Oh, ambak. Oh, ali guys. Ready? One. Okay. Jump! Okay. Wala siya nadagma. Ay, kagawa pa sa bukid! Go! Yes. Oh, this time, mato namin dito sa kasagingan, Kardabahan. Ang ano po may puso. Oh, grabe. Oh. Og dabong, guys. Yes. Di may manguli pag di mapuno among dump truck. So, mato namin dito. Manguha namin og puso. Dili namin sa kasagingan, Kardabahan. Yayay nagpangitag puso. Yayay namin pangitag puso ron. Enjoy lang. Tara si Ami, nana. Pakita mong puso, me. May asay mong puso, me. Nara, to ara. Diba? Ara, mangita patagdaghan. Naman gani ko andiri, Naman gani. Ala, na kalabasa, mi. Kalabasa. Punuan pa man sa kalabasa. First nga puso, nakitaan.
Okay, dami subay. Dami subay. Kita pa may puso. Oh. Maning kardabahan ni Bidriho Farm. Oh, dako kayo ilang kardabahan diri. Oh, naay bird nagatingog. Hala, gulang na kaayo oh. Pisunon na. At doon na mo ang caretaker sa kardabahan ni Bidriho. Enjoy diri sa ano ba? Enjoy diri sa farm kay enjoy nga hangak sa caretaker. Balay sa caretaker sa farm sa Bidriho kardabahan. Oh, of course na yung dog. Na sila binuhi nga pato. Oh, muna ilang caretaker. Morning. Abot mi dere. Ajud mi. Oh, dere nami sa balay sa caretaker. Oh, kat-kat na siya. Oh, palangga jud mi kuhaan jud mi nyag puso. Puso. Nahinay lang magpuso. Oh, kisay mo salo ato. Oo, kay ang kuhaan jud siya puso kay murag kapon man guna sa bunga sa kuan. Sa saging kay pag makuhaan na siya puso mas mo-focus ang growth sa puso sa bunga, no? Mag-focus sa bunga. Kuha na siyang puso kay daghan kayo mga unay puso. Aside sa kapon sa bunga, daghan pud mo kaunay puso sa saging diri o kani mga guys o kani na. Pakita mo rin. Mga pala kauna sila. Oh, pakita mo rin. Asa to? Ang grabe si Jackie. You saw this one, oh. That is why her husband love her so much kay kugihan kay si Jackie. Maghanap ng madiskarte sa buhay. Oh, dito na po daw. Asa na to? Uy, tanaw tag sapa diri na. Ada sapa diri. Patay. Ha? Unsay patay? Ha? Kana oh. Slowly guys. Unsa ni nga kanal diri man. Dapli na mis kanal. Dapli na mis kanal ron. Magkwanta mag-ano ta sa tulay, mag-agi-agi daw ta diri sa tulay. Dabong. Dabong. Kulang siya sundang. Wala mo sundang dito, guys. Ay, ano tanaw, anak si Nardo nga wala pa kay ko ninyo na human diri, gibiyaan ako ninyo. Ay, we cannot pass here. Delikado, guys. The tulay was damaged. Broken ang tulay diri na damage yun. But there is dabong. Uy, careful Jackie. Careful. Na-sled si Jackie, na-sled. Na-sled. The dabong. The dabong is here. Mother ba? Mother Earth. Ano yung mga Mother Earth? Oh, grabe, bibi, kat-kat na. Ay, careful, bibi. Oh, ganyan kasi niya kalab si Pastor Papa P. Niya gusto niya pakaunon jud og dabong, tabok na siya dito sa pikas. Oh, it's dangerous. It's dangerous there. Careful. Abangan niyo kuha na si Bibing ron. Darna. Ay pangguba, Beng. Okay. Hoy, Bibing, masig na ay snake dia, Bing.
Ah, okay. Okay, you go. Tanaw ra di ay tanaw. Oh. Abangan ang tapang ni Bibing. Wala. Apang salog na lang sa purok, Beng. Apang salog na lang sa purok atong kwaon. Oh, next time. Walang dabong. Oh, grabe, Jackie, oh. Kailangan makadala talaga ako ng ano yan ngayon eh. Ng dabong. Oh, beloved husband. Excited kasi so si husband rin ni Jackie ng mukha ng dabong. Your knife, Jackie, it's so big. Napay dabong napay kawayan. Oh, kinagulat na si Saluyot. Uy, daday ko taas na dayo. Ay, ha? Dabong? Kutra na ng tumoy anak niya. Asa? Asa bi? Ah, putulon? Oh. Ah. Ay, oh, kato. Hala, kato. Di ay, oh, biraha. Oh, biraha. Ah, maslide ka. Ah, ah, ah. Tik lang. Nabagras. Ah, nadungagan. Nadungagan ang amohang kuan. Ang among mga maayuhon. Oh, nakakita mig puso nga dugang. Ah, pinutulan. Okay. Oh, diri na pod mi. Padulong. Pati puso sa kuan sa kabindis. Gikuha na nila, guys. Kawanan. Kaya sa gata padulong na pod. Atak na Santa so for the second punuan ng Dabong. Ah, kawayan, dabong. Still For the dabong. searching of dabong again. Yeah, okay. Wala pa na kompleto kasi dala ang mga kinuha namin, hindi pa kompleto. Kaya lubos-lubusin na namin to. Oh, lubos-lubusin na namin ang pagkakataon. Oh. Na maghanap ng dabong. Okay. Ay, grabe, oh, nakakuha na siya dayon, oh. Siya ang tagok lang ang katul siya. Katul siya, ayaw guniti sa kuan. Grabe makagunit kay Oh. Pinaano dyan, pinabuo. Hurot nimo ng kuan sa ano, sa dabong. Basik mahulog mo. Mahulog mo diya, maka-swimming dyan mo ahatron. Ibutang ang sana diri mong kempet in ano Pilipinas. Ha? What? In Philippines. Uy, ami, mahulog ka diya. Yan. Lubog ang sapa. Di pwede maliguan, swimming, unta ang mga bataan. But, it's very lubog. Ikaw, Jackie, you want to swim there? No, I can't. It's because basig na ay linta. Okay. It's well pilit. It's well pilit. Kill it and then the linta will- alligator according to him. Okay. O doon na sila, doon na ang yung mga kasama. Malayo na, naiwan. Malayo na nang nilakad namin, guys. Malayo na We talaga. are mga 10 kilometers away from our home kami ngayon. O di ba no? Mga 10 kilometers or more than. Pasensya na mo, guys, kay kami nga group is we are the explorer. Yeah. Oh. Hindi kami uwi kung Walang dala. Ah. Muna yung mga attacker sa amo ang sa among grupo. Mga attacker. Hindi natatakot sa mga snake dyan. Saka sa kadaplinan. kita lagi ron. Kita bitaw nag snake diaron. Ah, bibo kayo ba? Ah. Ala, gwapo na siya pakatayan. Huwag ang palaya. Ah! Sabi ko snake na. Oh. Na, ano siya ang daghan kayong kawayan diri nga area. Okay. Ang ano po sa kawayan manggod. Ginatanom ni siya sa daplin sa sapa kay para dili mag ano, why may tabo nga erosion. Makakuan siya Kuya ko na siya og tanom para na ako manambo. depend on. Oo no. Dili lang nga mag-protect siya sa sapa.
nga dili matumpag ang mga yuta. But naaputay panud anon. Basta magkugi lang like this group. Oh. Like this group nga mga kugihan very industrious. Oh. Kuay gapuyo sa balay. Always making discarding. Discarding jo. We are the attackers. Gyapon mi. Diri lang gyapon meron sa kuan sa Kawayanan. Bali daplin sa sapa. Sa part sa area sa mga kuan sa Bidriho Farm. Okay, salamat dai Bidriho Farm, tagiya sa Bidriho Farm. Makatabang pod. Makatabang pod ba nga ang panginanglan sa mga pobre sa manamo. Maluoy mo. Nanguha mig dabong og mga puso. Kanang gitagak lang, no? Dili man pud pwede nato hilabtan ang dili hilabtan jud. Look at ang among na harvest nga dabong. Wow, so big. So very big, bamboo sheet. Oh, wow. Lansang na lang ang kulang, guys. Say sago lang na Jackie. Gata gudon siya usually pero kay saluyot and then this one is murag haba-haba na siya. Oh. Ikat na lang nato siya diri nga side para humok. magulay pa ni diri nga side. Ang humok lang no. Yang Lain po kayo mga tanggal na among pustiso pag mukit-kit may gahi na nga dabong. Yung humok lang. Okay guys. Bye. Let's go mo uli nami kay maniod to nami. Abangan Mag-ihaw ninyo. pamig manok. Kuno shot. Abangan ninyo ang among sudan niyang paniod to. Yehe, makahappy lang. Ako, wala ko gidala ron. Kay mag-video ko sa mga nag-agi sa pilapil ron. Ama na to kay say slide niya. Ako dai ma-slide ba no? Oh, wala siya. Yan. Kay dito pa mi muuli ako katong balay. Tako kay Basakan diri. Located at Talumo, Santo Tomas. Ano mga Basakan. Na mga kuan, mga igi. Tignan. Oh. Dakuul. Ang kuul. Muna iyang itlog. May mga ulong. Tadpole. Oh, nagkamang ang kuul. Oh. Sa una ginakaon eh. Oh. Ginakaon ni sa una pero karon wala na. Yun na sila, naiwan na ako dito. Ano man? What are you doing, Carlang boy? Oh, ang among Carlang boy. Oh, gusto po siya mo dala po siya. Kuan puso. Okay. Do it again. Carlang boy. Do it again. Kuan daw kanang puso daw, kuha daw niyo bunga ang puso. Oh. Ayan, grabe kusgan. Kusgan among Carlang boy oh. Apil po siya sa among grupo ron. Apil po siya. Napod siya kuha duha ka puso. Sa ginamos ba nga na itigunuan nga dabong ba? Oh, kalamian na din. Oh, yun pa gidungagan. 3 na 3. Hello sa atong mga subscribers no, sa ato ang YouTube channel. Salamat sa inyong pag-like, pag-share, o lalo na sa pag-subscribe sa ato ang channel. Ang atong purpose is to share God's Word and to share life, no? Ang kahimtang sa panginabuhi in times sa crisis. Nagkalain-lain nga mga problema nag-abot sa kalibutan karon presently. No, na ay pandemic, na ay kuan kaning mga pusaryo, mga sakit sa saging nga nakahatag og kalisod sa atong mga banana farmers o affected pud ang ato ang mga laborer sa farm, no? Kay sa una mag-work sila kuan jud 6 days a week, but karon mo kuan na lang ang atong mga trabahante nay tagduha tulo ka adlaw, but dili ta magkuan, di ta magkabalaka og di ta magdismaya sa kinabuhi kay padayon man gyapon nga ginatiman ta sa Ginoo, di ba? O para sa amo ang gibuhat ron nagkuan mi nag-adto mi diri sa
farm nila ni Nunoy og ni Ayang, ang lula og lolo ni Idan og ni Zack. So kauban namo sa mga members. Kauban namo ang mga nanay sa amo ang simbahan, Bibing, Jackie, Ami ug ang among mga kabataan. So maghatag ko karon samtang magpaabot mi sa paniudto. Paniudto kabalomon sa among sudan ron, manok Bisaya. Oh, di ba makalipay? Kalipay gid siya, guys. Just enjoy life. So ang ato ang words of wisdom for today. Naguluhan kini siya og dreams or choices, na mga damgo or mga pagpili, na. Ang ato ang text makita sa Philippians 1:10 nga nagaingon, approve the things that are excellent, that you may be sincere and without offense. Life is not made by the dreams that you dream, but by the choices that you make. Siyempre, ang imuhang kwan, gipapili ka. Gipapili ka sa pagbuhat ba og maayo or dili maayo. So atong choice na siya. Gitudluan ta, nag-eskwela ta, gitudluan ta sa school to do what is right. So kita ra po nagpili unsa atong tumanon. Kay ang atong amo diri sa kalibutan duha, no? Ang atong dapat sundon, Ginoo ug ang yawa. So ang yawa mga bad things na siya. So ang Ginoo perfect yun siya nga nagatudlo ka nato to do what is right and pleasing to him. Okay, giingon diri. Make an excellent choice and watch the ripple effect of blessing. So kita pag magpili tag maayo nga mga butang, maayo pud ang resulta. So ingana lang ang ato ang mga kinabuhi. Padayon tang magkinabuhi, magbuhat og maayo, guys. So shout out diha sa ato ang mga subscribers, na. Sa ato ang mga teachers diha sa Lungaog Elementary School. Tanan nga mga teachers sa Lungaog Elementary School. Hello, padayon mo pag share, pag-like, and pag-subscribe po sa ato ang channel, YouTube channel, The Lucky Five. God bless everyone! Pero kani ang importante diri nga side, guys, kay humok pag yun siya. Kani waste na ni siya kung baga. Wala man mga sundang ba. Muna na ang mga kinuha. So, muna ni ang mga luan diri nga side, guys. Sa gulay sundang, nakakuha gyud ko ni tambo. Bira-bira porsyon. Asa tong gikalot nako tong kuan? Kung naputol. Gikalot. Amo Na, amor kana. kana. Mahubok pa natin yung ubos deng. Mahubok pa. Kuha lang na kanang murag iyang kanang iyang sa tawag ani kini niya ba. Buko-buko, kuhaan lang. Hangak na. Ay, grabe! Manok! Hoy, Manok, Bisaya. Wow! Aray. Pasok ka, pasok! Isa ka palanggana? Isa ka palangganang kanon. Ingani ni sila dire. Pinalanggana. Kana, dukot. Sarap yan, dukot. Muning mga mong kaunay ron. Mga attackers! Ready to eat lunch namin. Ready to eat lunch. Wow daw nga may Pati ang among Carlang boy, among Carlang boy. Ay, sa mo ang bibi. Grabe. Are you ready to eat, guys? Yes! Okay, mag-pray sa ta. Bye. Gubot na diri, guys. Nakagubot na diri, guys. Sangit siya na. Nagsikya. Ayaw na. Ay, o si GR. Wow, sarap. Lami dito sa sabaw. Lami kayong sabaw sa manok. Lami kayo ang sabaw-sabawin. Lami ay Bisaya kami naka. Uy, ang kulikot. Yummy.
Grabe, kalami na lang jud sa. Oy, kinsay nagkuha. Oh, daghan mo kaunog ka ng Okay, kuan. so enjoy eating. Papayas. Enjoy eating. Kamungkay. Enjoy eating. Wala la. Wow, wow, wow. Okay. Alam mo, mauna ko. Manok Enjoy ko eating. bukat. Sabaw, be. Lamig dyan ang bisaya nga manok. Promise. May naman ko sa good. Sunod na po. Yummy. Yummy, guys. Banta na po. Mamuso ang kuan. Ay, grabe. Ulay kutsara, so we have initiative. Naman tayo kamot ba? No. Okay lang, nanghinamon mo itong isang semana. Uy, importante manok man po. Oh, grabe dito. Panggunit mo kay madala si Bisak. Karlang boy. Mm. Oh, si Carlang Boy na siya video nga nag-kuan siya. Carlang. Kaya nang sa Carlang, sila sa basket. Super. Daog nitong dako nga Carlang. Dire. This time guys, bago na dyan naabot si Jackie. Oh. Ano among mga dala. Oh, dire namin sa kalsada, nakagawas na may gikan dito sa gikan sa farm. Namang giatuan gain na. Mara mga dala. Oh. Daghan kay mig dala. Murag 20 kilos siguro ni tanan among kada isa. Mga dala. Sa mo ang dala. Nya, mangayo pa mo. Adto lang mo niya sa balay sa panihapon. Kay magluto tag dagang gulay. So, pa-relax sa mi bago may manguli sa among mga balay karon.